Mga igsoon, mayong gabi ini ata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest esse diuturnum qui non subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Huwag pangatarungan nga mulungtad kunwa sa kamatuuran ni pasukan. Unsay kamatuuran. San Juan uluhan 17 tudling 17 si Jesus mingon, amahan ko balaan na sila sa imong mga pulong. Ug ang imong mga pulong mao ang kamatuuran. Balaan na sila. Ang buti pasabot ni Kristo ang iyang mga sumusunod, mga tinunan, mabalaan sa kamatuuran. Ug ang imong pulong kamatuuran. Og sa San Juan 8, tudling 31-32, si Jesus mingon, kung magpabilin kamo sa akong mga pung, pasayon mo sa kamatuuran, ug ang kamatuuran makaluwas kaninyo. Mahinig kong makumigsoon, mao ni ang atong gabayan, ang Santa Iglesia, sumala sa 1 Corinto 3:15, ang Iglesia mo, ang balay mong Iglesia sa buhing nga Diyos, ang Iglesia haligi og patukuranan sa kamatuuran. Manang sandig sa ta sa mahal nga simbahan, gitukod sa Ginoo, tungod kay kini, gipalit niya siyang kaugalingong dugo, o nagpuyo siya sa Iglesia, isip ulo sa lawas. Mingon San Pablo, si Kristo mong ulo sa lawas, ug ang lawas mong Iglesia, ug si Kristo mo'y magaluwas siyang Iglesia. Efesos 5:23. Maigsoon nato ning ablihan sa pagampo. Sangan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos nga mga gahom sa tanan o santos nga Espiritu, gamhi kami nga mong hunahuna, mga pulong kalag sa imong presensya o Espiritu. Hindi kami masaag sa pagpanudlo nga dili malaag ang among mga hunahuna sa mga sayop nga pagtulunan, kundi magpabilin kami diya sa baruganan o timus nga kamatuuran nga imong gibilin sa simbahan ang santos nga Biblia, balaang kasulatan. Mao nga ningon si Isaiah sa 34:6, siya way mingon, basaha ang akong libro, kay gikan na nako, ako'y nagsulti niya na, way nakuwang niya na, og siyang kauban. Doon ay kauban ang Biblia. Ug kita nahibaw mo na ang the apostolic tradition and the magisterium of the church, mga magtutudlo sa simbahan. Ato nang nabasa sa Biblia nga kantong Eunuko sa Hudiyo nga niadto sa templo sa Jerusalem, nagdala sa pipila kalinukot libro ni propeta Isaiah. Unya nagbasa siya, wa makasabot. Ang Espiritu Santo midaang samag mialsa kang Felipe o gipaduol niya niadtong karwahe nga dito maglingkod ang sa Jewish nga pinilan sa reyna dito sa laing nasod. Kasabot ba kasi mong gibasa? Dito bag na nagtawa ko kasabot, gawas og dunay mo tudlo kanako. O gitudluan siya ni Felipe sa lisod sabton niya itong maong tao. Nahibuong siya nga dunay usa ka karniro, nating karniro. Nga ang tanang salas katawan gipatong ibabaw sa karniro, unya pinagi sa dugo sa karniro, napasaylo ang mga sala. Ug nangutana, kinsa maning nating karnero, kinsa maning Agnus Dei. Ug mitubag si Felipe, mao nang manunubos nga si Jesus, Agnus Dei qui tulit peccata mundi. Ang kordero sa Dios nga nagapasaylo sa atong mga sa mubong pagkasulti na konvertir katong tawana ug nangayo ganig bautismo. Kung bunyag, nabunyagan siya, o kini mo'y timaan nga how necessary is the teacher, the guide, the magister. Mao na nga ang kauban sa balang kasulatan mga apostolic tradition o usab ang gingon nato nga magtutudlo sa simbahan sama sa karaang tugon sa Nehemias 8 versikulo 8. Ang mga magtutudlo nagsuroy sa mga kalungsuran aron ipasabot nila ang kasuguan sa Dios nga wa nila masabti. So, doon na magtutudlo. Unya mga igsoon, human sa atong mga pagpangaliyasab o sa atong pagpasiuna, niya si Carlo Badinas nga atong kauban,
Unya ato sa siyang paminawon. Atong paminawon si Carlo Badinas, doon na ni siya permanente yung spot area sa Facebook. Unya daghan kayong pagtulunan, yung ibat-bat per topic. Unya daghang mga ni appreciate sa iyang pakigbisog uban ang dakong pagtuog paggamit yon sa mga pagtulunan sa Iglesia Katolika o pag-abli sa balaang sagrado libro ang balaang sulatan. Paminaw na to si Brad Carlo Badinas. Daghang salamat Brad Sok ug maayong gabi kanimo Brad Sok ug sa atong mga suki nga tigpaminaw nining atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Unya greetings din ako Brad Sok sa ato ang kauban si Brad Michael Cabonilas ug si Brad Romy Hinson ug ni Brad Mario Agbo sa taga Cordoba ug kanimo Brad Makong Mangyaw uban sa imong asawa maayong pagpaminaw kanatong tanan. Ang akong pangutana Brad Sok mahitungod niining ato ang bunyag. Kay kung ato man gun itandi Brad Sok ang bunyag sa Katoliko ug sa bunyag sa laig tinhuan, ang ilaha Brad Sok sa di pa nila bunyagan ila usang tudluan nga makasabot sila sa ebanghelyo ni Kristo una pa bunyagan. Ug mao daw na Brad Sok ang requirement sa bunyag, tudluan nimo dayon bautismuhan. Kay sa Marcos kapitulo 15 bersikulo Marcos kapitulo 16 bersikulo 15 ngadto sa 16, klaro man kay Brad Sok mao man gyud ni kanunay gamito nila nga tudloi sila sa tanan kong gisugo ko kaninyo unya bunyagi sila. Ang mutuog magpabunyag maluwas. Kay giuna man gyud ang tudloi sila dayon bunyagan. Ang akong pangutana Brad Sok ngano kitang mga Katoliko Brad Sok wala man ta mo subay niining gitudlo ni Hesus nga tudluan dayon bunyagan. Kay sila ang mga laing tinuan Brad Sok ila man gyud ning gituman tudluan dayon nya bunyagan. Ngano ang bata Brad Sok di pa man na matudluan ngano ato naman ang bunyagan Brad Sok. Palihog ko pagpatin-aw ani Brad Sok. Ang atong katubag niya na tungod kay ang Diyos, atong Ginoong Kristo nagpahibaw, panglakaw kamo. Iwalin ninyo ang akong maayong balita o nagtinguha ang Ginoo ang tanan, katawhan maluwas. Nya, nining katawhan, apil ang bata, kay bata tao man na San Juan 16:21, mingon si San Juan, nga ang usa ka babaeng magbati bation og kasakit sa pagpanganak. Pero diyang mahimugso ng usa ka tawo malimtan ang kasakit nga gibati sa mong inahan sa tuman nga kalipay kay ang nahimugso ng tawo. So ang bata tawo. Mo na ningon si Jesus nga buot siya nga maluwas tanang mga tawo. Apil ba sa kaluwasan ng bata? Kinahanglan ni apil. Kay sumala sa 24:4 walay limpyo sa mga bata nga natawo sa babae, walay limpyo. Ug kanang dili kalimpyo sa bata gisultihan po ni nasgutan San Pablo sa 1 Corinto City. Ngayon siya nga ang mga kabataan dunay kahugawan mo sa kinahanglan ug kalinisan sa mga bata. Ang sala sa bata dili ni sala nga iyang giunahuna, dawtang unahuna, dili iyang gisulti sa baba, mga pamakak, dili ni sa buhat. Ngayon lang na siya salang panulundon. Sa Lamentaciones 5, nagingon nga, ang among maginikanan, ang among amahan, nangamatay na. Pero nagkapanunod kami sa ilang sala. Muna ang kanang sala sa bata, dili naggibuhat niya. Muna ang salangan lang na itong the absence of the sanctifying grace that will sanctify each man or woman. Ang nakulangan sa bata mao kahimtang sa grasya nga mo'y magabalaan kanato o makuha na nato sa bunyag. Mao na nga ang atong Ginoo nagpahinumdum gyud San Juan 3:5 nga gawas ang tao matawo pag-usab sa tubig ug sa espiritu dili siya kasulod sa langit. Gisgutan ni Jesus ang tao o nga tao, kay bata tao man, apil siya sa padawat kaniya sa sakramento, sa bunyag. Pero ningon magod si Jesus nga pasagdi ang mga batang ipaduol kanako, kaya lang sasama kanila ang langit. Pasagdi ang mga batang ipaduol kanako, kaya lang sasama kanila ang langit. Na nasa San Mateo 19:14. Pasagdi nga ipaduol, pasabot ni Jesus nga,
ayaw pugni mga bata kay gusto mo yun ang mga bata nga mohangop mo duol sa Ginoo kay kantong kag may bata kuguson mo niya na sa San Marcos 10:16 kuguson niya ang iyang panalanginan og sa Galacia 3:27 ang bunyag magasulob kang Kristo mo na buot pasabot ni Kristo nga dili pugna ng bata aron nga masuluban sa siya sa presensya ni Kristo nga mong grasyang makasantos pinagi sa bunyag. Mara ang church history o labi na sa world history by Arthur O'Brien sa page 144 ngadto sa 146 nagingon the earliest times of the church practiced already the baptism of infants. And the mode of baptism, there is an immersion, aspersion, and sprinkling of water, and baptism of infants. Sa inunahan yung mga adlaw sa Iglesia Katolika, nagbansay na sa pagbunyag sa gagmay nga bata. O ang paagis pagbunyag, kining tutulo, may mong sabligan, sprinkling, may mong bubuan, o may musan nga itusmo sa tubig. So, di modo, the scripture and history concur with each other nga aduna gyud bunyag o kanang mga dagkong tao natural doktrinahan usa mo na gisulti ni San Pedro sa buhat 2:38 o kamo mga dagko pag hinulsol sa mo ya dayon natural nga tudluan sila og dayon bunyagan pero dunay gisumpay San Pedro kining sa ara sa bunyag dili alang lamang kaninyo kundili sa kabataan. Kining saad sa bunyag dili alang lang kaninyo kundili alang sa kabataan. Ako gitan-aw sa Griego ng kabataan, tiknoes. Singular sa tikneon. Akong ibasa ang meaning sa tikneon ang kahulugan infant or suckling baby. Infant or suckling baby. Unsa na kahulugan niya ng tiknoes? Mga bata nga nagsusupa. So di mo do nagpasabot si San Pedro nga ang bunyag dili lang alang sa mga dagko, alang sa mga kabataan. Musa ka mong mga dagko, matud pa si San Pedro, nala pag hinulsul sa mo, pagandam sa pinagis pagtuon, una pa mo bunyagi. Pero ang mga bata, iapil niya na tungod kay doon na may mga bata ang mamatay pila ka adlaw humas pagkatao. O sa duha ka tuig human matao. So, kinahanglan nga makuha na ang babag nila sa pagsulod sa himaya sa Diyos. Kinagingon man ang simbahan nga kung ang bata, kag may bata nga wa mo bunyagi mamatay, dili man na sila maimpirnos kayo. Di man na moadtog purgatorio nga kayo. Pero di sad kasud sa himaya sa Diyos. Ang simbahan nagingon nga dunay hinganlan og kahimayaan nga langit nun. Nganlan na sa limbus puerorum. Ang limbo sa gagmay nga mga bata nga wa pa mabunyagi. Dili sila silutan kayo, magtagamtam sila himaya, pero ang nakuwang nga di pa sila kakita sa himaya sa Dios. Muna nga mayog yun nga bunyagan ang gagmay nga bata daan kay mamatay na nagsulob na sa santos nga grasya, makadayon na siya sa himaya sa langit nga makita niya ang Dios. Muna nga atong ikapambit sa pangutana ni Brad Carlo Barinas. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa kuang pangutana. Unya maayon din paglantaw Brad Sok sa ato ang kauban si Brad Nerio Batuigas Jr. Ingon siya nga ipangumusta ko Brad sa mga CFD Liloan Cebu chapter. Salamat bro. Og labi na gayod ni Brad Janobs, salamat sa imuhang paglantaw Brad. Dunay pangutana Brad Sok. Kining iglesia nga kanibitang Iglesia Pilipina Independiente kung naila kayo sa Aglipay Bradsok. Doon naman goy nang utana Bradsok nga kini daw sila Bradsok, doon na daw ni sila gitawag og apostolic succession. Wa daw ni sila mabulag sa apostolic succession Bradsok. Unsa may atong ikasulti ani Bradsok nga kining mga Aglipay nga mga pari naa ba ni sila connection sa tinuod nga simbahan Bradsok? Palihog kong pagpatinawan ni Bradsok. Si Gregorio Aglipay pare yun ang Katoliko. Pero bulog sa pag-alsa sa mga Pilipino batok sa mga Katsila, hinambin ang disgusto sa mga tao. Nangulo si Gregorio Aglipay.
So sa kapagsalmot sa revolusyon, pag-alsa batok sa madawg-daugon nga mga katsila, pipila ka mga katsila. Niya gikuyugan siya ni itong bantugang orador nga senador nga mo ini back niya, mo ini paluyo niya sa gasto kay dato man. Niya mo itig diskurso kay linguist man siya, kasulti siya in English, kasulti siya kinatsila, kasulti siya Tagalog. Mo nang kusganon ug niya hangtod na forma nga si Gregorio Aglipay mibuot nga himuuning usa ka tinuhanon nga pundok sipak sa Iglesia Katolika. Kanawa na sila ingnon nato kontak sa Vatikano, Santo Papa. Yawa sad siya mga obispong nagpaluyo niya. O siya iyang gisulo. Kanya nagunhaw na siya nga siya ramang usa. Kinahanglan nga obispo siya aron maka-ordin siya pare. Muna nga siya sa Amerika nakatuon sa usa ka tinuhuan nga ginganlan og Apostolical Church pero dili Iglesia Katolika. Nga doon na sila training, doon na sila klase. Ya katong makapasar, qualified, ordinahan nga obispo. Ang nag-ordin nga obispo mga protestante rasan. Manang pagbalik sa niya sa Pilipinas, ningo siya nga, doon na ko'y gahong pag-ordin kay obispo naman ko. Wasa nag-ordin siya mga pare, pero invalido gyapon kay ang valid ordination so priest needs 2 bishops, at least 2 ka obispo. Ya siya ramang usa. Muna nga, invalido gyapon. Muna mga misa nila, invalido. Ang ilang pagpadagan sa ilang pundok, nahimo ng sipak, nahimo ng sikta, o nahimo ng dunay dagway sa magsusupak sa Vatikano, magsusupak sa Santo Papa, o nahimo na sila nga usa ka grupo nga mi protesta or protestante, o ginganlan lag Iglesia Katolika Independente Filipina. Wala Iglesia Katolika Independente Filipiniana. Independent. Ya, Pilipiniana sa Pilipino. So, muna ang pundok ni Gregorio Aglipay. O sa ilang mga misa, with due respect to them, ato lang itugan siyang tinuod nga, dili balido kay ang iyang mga pare, dili man validly ordained as true priest of God because the ordination proper was lacking kuwang kay si Obispura Padre Gregorio Aglipay mo ordain kinahanglan og duha nya kinahanglan siya nga ang maong mga obispo, mga Catholic bishops aron nga doon na sila dugtong ngadto na sa inahan nga simbahan gikan sa Jerusalem ngadto sa Roma. Mao na gidangatan sa Iglesia Katolika Independente Filipiniana. Tinuko ni Gregorio Aglipay sukad sa 1902 niya ni-develop pagayo sa 1914 kaduna na mga backers, mga dato o katong si bantugan tong senador na nangyagay asawa ang iyang anak nakapangasawa o taga-ato si Madam de las Peñas. Yang inahanday ni de las Peñas. Niya mo ito na asawa atong anak sa dakong senador sa Pilipinas nga may hulip nagpaluyo ni Gregorio Aglipay. Kamamasuwat, kamamdiskurso, niya linguist pag yun. Niya man si Dennis Barquez atong paminaw. Daghang salamat Barsog og maayong gabi kanimo og sa tanan nga nagsunod sa katinawan sa pagtuong Katoliko sa Radyo Pwersa ug sa live streaming sa DYRF. Ug ang akong greetings Barsog ni Attorney Mark Johnson Cesar, ni Brad Alan Tanggapan diha sa Mandawi og ni Brad Edwin Paragoso og ni Kapitan Jerome Cabieles. Maayong gabi kaninyong tanan. Barsog, ang akong pangutana mahitungod ining Juan 6:56 na ganayon. Whoever eats my flesh and drinks my blood remains in me and in him. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpuyo kanako ug ako magpuyo diha kaniya. Ang akong pangutana ani Barsok,
Moingon man na ang malaing sikta nga kini usa lamang kasimbolo. Apan ang panudlo sa Iglesia Katolika kini mao gyud ang lawas ug dugo ni Kristo kanang atong gikalawat diha sa santos nga misa. Ang ako pangutana ni Barsok, literal ba ni Barsok nga lawas ni Kristo o usa lamang kini kasimbolik matud pa sa mga laing sikta? Ang labig yung nasayod sa kahulugan sa pagtulo na ni Kristo, ang labig yung dool mga apostoles. Muna ang mga apostoles sa niini nga nahimong suod kayo ni Jesucristo human sa iyang kanhi. Tinuhuan nga Judaismo, niya na converted siya gikan sa pagkasaulo na himo ng San Pablo. Naa sa 1 Corinto 16. Nganingon San Pablo, dili ba ang atong pagkaon sa tinapay? Ambot niya pasabot sa panahon sa misa. Mo'y pag-ambit sa lawas ni Kristo. Ang pag-inom na to sa bino, dili ba? Mo'y pag-ambit na to sa dugo ni Kristo. So, giklaro kini nga ang atong gikalawat human sa konsagrasyon, dili na paan, kundi Jesus Christ. Si Kristo nga naadi ang pagka-Diyos, naadi ang pagkatao, naadi ang lawas na iyang dugo. The fullness of Christ. Kunya sa iyang laing suwat sa 1 Corinto 9:27, ningon siya nga, nakabantay mo nga dunatay mga kauban nga nangasakit. Ang uban gay nangamatay. Kay silang pagkalawat, wa nila ilha ang kalainan sa tinapay sa lamesa ug ang tinapay sa altar. O kanang tinapay sa altar mo ng Eucharistia. Ug tungod niya na wa nila ilha nga lahi ning tinapay sa altar kaysa tinapay sa lamesa kananan. Busa dunay silot nga mao ang pagkasakit, ang uban gyud nangamatay. Matod pa ni Apostol Pablo. Unya sa Hebreo 2, Kapitulo 2, versikulo 2, nag-ingon nga sa panahon nga dunay makakulian sa pagsabot sa mga pagtulunan, magpada Ginoo og iyang paagi nga mao ang milagro. Sa pagprueba sa kapagtulunan nga gusto niyang patuan, must be supported by a miracle. Ang milagro mo isa kabuhat nga mahimo lamang sa Dios sa pagpatungha sa kahibulungan nga di masabot sa atong kalimbatakan. Usa ka pare sa tuig 700, paring Katoliko, nga nagmisa siya sa daghan ng mga adlaw pero wa day siya pagtuo sa Eucharistia. Nya usa ka adlaw niya na samtang gikonsagrahan niya ang paan, nahimo ning karne nagkadugo ang tinapay. Ug pagtan-aw niya sa kupa, ang bino na himong dugo. Ug gitutukan gyud niya pagayo, gihikap pa gyud ang tinapay nga nagkadugo nga nahimo ng karne. Nga wa niya matiwas ang misa. Tungod kay gibati siya sa gihasol siya ang konsensya sa daghang mga adlaw nga nagmisa nga wa siya pagtuo. Murag diha maday kining mga silingan nga nagpaybaw nga dunay konbento nagpuyo ang kardinal. So diadto gitiwas kardinal ang misa ug ilang gihipos ang katong ustiya nga nahimong karne ug ang bino nga nahimong dugo hangtod karon naa pa na. Busa kini mo isa ka prueba nga tinuod gyud dili na simbolo. Dili simbolo sa mas bandila, simbolo sa nason. Tinuod gyud nga lawas. Tinuod nga dugo ni Kristo. O pagpadayon niya na, mingon sa Kristo, human siya pagpakalawat, do this in remembrance of me. Buhatan niyo kinis paghandom ka na ako. Murang gisubli na sa mga Katoliko, kada adlaw. Isubli na. Nasa buhat 2:42 nga kada adlaw ang mga apostoles nagtigom og sa ilang pagdasa mga gasa sa mga kabus. Naghimog pakigpung ang mga apostoles. Pag human nagtipik-tipik sa tinapay, og nangalawat sila. Himaya ang inakasing-kasing. Munang mabasa na to sa buhat 2. Versikulo 42 nga 46. So, mo na katong tubag sa pangutana ni Don Dennis, balik ta ni Carlo. Daghang salamat Brasok. Unya
ato ni i-greet Brad Sok kining naglantaw sa ato ang programa. Labi na ni Brad Edwil Mabanag, maayong paglantaw ni Brad Edwil Mabanag, ug labi na gayud ni Brad Prince Nick taga Taboylan, maayong paglantaw. Ug sa ato ang mga kinisal Brad Sok nga naglantaw diri sa ato ang live streaming, si Brad George Burda, maayong paglantaw. Ug kanimo Brad Dexter Portalisa, maayong paglantaw. George Canyon Tablon, salamat Brad sa imuhang paglantaw kanunay nini atong programa. Ang akong pangutana Brad Sok, mahitungod ni sa Healing for Family Tree Brad Sok. Kini bitawng ang atong mga katigulangan sa una dunay mga sala. Unya nangamatay naman to sila Brad Sok. Unya do naman nagiingon Brad Sok nga ang kalapit sa ilang sala nga gihimo Brad Sok dinhi ipahamtang sa mga kaliwatan sa bag-ong generation, third o fourth generation, mao to ilang gisulti Brad Sok. Ang akong pangutana Brad Sok kay mao man sa nagitudlo gyud Brad Sok labi na sa mga charismatic nga do natay kana kunong silot sa katigulangan sa una kitay mapahamtangan. Ang akong pangutana Brad Sok, unsaon man na nato pag kana bitawng pag cut off Brad Sok, kana gyud pagputol ana ba nga dili ta maigoan ng siluta Brad Sok, kanang sala sa katigulangan nangamatay to sila unya kitay napahamtangan para di ko maigoan na Brad Sok, unsaon na siya paglihay o pagputol ana Brad Sok sumala sa gitudlo sa tong simbahan. Palihog ko patinawan na Brad Sok. Ang kasagaran niya ng pagtuo sa continuity of the penalty of God for violators of His commandments. Nana sa kining Exodus 23 ngadto sa 27. Nganingon ng Diyos nga kadtong nagalapas sa akong sugo, magapada akong silot ngadto sa primero, ikaduha, ikatulo, hangtod sa ilang ikaupat nga kaliwatan. Sa to pa, taas kay utong ang silot. Muna nagtuong uban nga dunay mga penalties. Tungod sa sala sa una na itong maginikanan, kita'y naghambin, kita'y nagda. Muna nga, dunay mga sakit nga katingadaan sa mga kaliwat, mga anak. Ug dunay masupilon kay mga anak nga lagmit nakasunod sa una maginikanan nga nangamatay na. Manabisan di asda ang tugon, nagingon ang Diyos nga iyampo sila kadtong mga nangamatay na. Una na kaninyo, iyampo sila. Iapil sa inyong pagampo. Doon na sa imingon ng Ginoo nga o kining matangas sa mga tao nga malsahon kayo, ay nag-i-appeal sa pagampo. So, kini mo sundan panangalan na to the family tree. Ang mi saud o naagom tagamtam sa mga silot nga ang naghimong daang mga ginikanan nato. Nga miabot kay matod sa Biblia hangtod sa ikaupat nga kaliwatan. Muna pangutang usaw na to pag cut off, paghunong muna yung sa pangutana. Sa ato sa mga Catholic charismatic priests, mga pari nga sama ni Monsignor Fred Krickenbeck. Doon naman ito yung mga tulumanon. Basta sa mga tulumanon, mawang pag himo sa tibuok nga pagkumpisal sa bana, asawa, o sa mga anak. Ng mga adult na ba, kumpisal niya. Dayon isuwat nila ang mga ngalan sa mga katigwangan. Niya sulod sa ka pagsimba, sa ka santos nga misa, ibutang to sa altar ang mga ngan nga ilang hinumduman sa ilang maginikanan. Niya ilan ang himuuno sa mga panata kon pagsaad sa Ginoo silbing usa ka pamayad, dugo raman ni Kristo mo himog hingpit nga pamayad, pero ang mga sakripisyo sad nga atong gihimo makatabang sad sa pagputol sa unsay nahitabo nga continuity mapadayunon nga silot nga niabot pa sa ikaupat nga kaliwatan. O binahagi niya na ang mga panata labi na sa saving souls, pag-apil sa apostolado sama sa
Tudlo sa pagtulunan sa Ginoo nga matud pa San Agustin, the greatest charity of all charities. One of the charities to feed the poor, to give homes to the homeless. But actually the greatest charity that we can give is the word of salvation, to convert souls. Ang labing dako na buhat sa kaluoy matud pa ni San Agustin, mao ang pagtudlo sa pulong sa Dios nga madani ang mga tao gikan sa pagkamakasasala ngadto na sa pagkabuutan. So kini mo yung mga buluhaton sa mga maingon nato naghimog cutting off of the continuing curse. Pero kanang course tunglo man na maputol na sa sakramento sa pagbunyag. Maputol na sa atong makanunayon nga pagsimba o pagkalawat sa mahal nga lawas sa Ginoo. Sa more akong nabati og nadunggan nga matud pa sa maong mga pamagi ni Monsieur Fred Krickenbeck o giyang kaubang nga pare nga Catholic charismatic priest nga mahinungdanon kayo. Not only of the reconciliation through confession through the sacraments, also the apostolate of saving souls. Mao na nga ito'y kapambit sa pangutana ni Carlo Badenas. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa akong pangutana. Unya dunay naglantaw Brad Sok gikan ni Ernesto tayo. Mayong gabi Brad Sok o kanimo Brad Carlo kang Brad Dennis o kang Jose Salvador. Mayong gabi Brad Sok. Niay pangutana Brad Sok gikan ni Ernesto tayo. Yang pangutana kining maong host o lawas sa atong Ginoong Hesus. Mahimo ba kining makaayo sa mga sakit labi na sa mga nagkalawat lang ana sa ilang balay? Palihog kog pagpatinaw Brad Sok. Nana sa Biblia. Nasa Santiago 4 versikulo 14 ngantos 15, doon na ba'y nagmasakiton diya kaninyo? Ipatawag ang pare sa iglesia. O ang maong mga pare, o duha na sila o tuluba o sara, pasalua, kadtong na masakiton sa iya mga sala. Pinaagi na sa pagkumpisal. Niya dihugi sa lana sa ngalan sa Ginoo. Ug kini magapasaylo siyang sala. O nga daghan siya nga human makadawat sa inganlan nato the anointing of the sick. Nangaayo, namarog. Duha ka kasinatian ako sa talisay nga duha sa ka tigulang yung anak doctor's medicina. Pagagi na ko kay manambo mo siya sa dung. Ang ako kung pinanggang doktor, tambalan ko, may man mo tambal. Ya, wa mo kumaayo. Manang hangyo ta ko nimo nga kanang mo padihugos masakiton. O mahimo makakalawat sa ko. Nakuha man na. Ya pagabot gyud dito, ipagkumpisal siya, pagkalawat, pagkuman gidihugan. Naibawang ko kay bedridden mo to siya. Pagkaugma ko nakita, nanilhig naman. Nakumana, kumusta man siya. Naayon naman ko dong. Naayon ako sa sakramento. Labi na kung pagkalawat sa mahal nga lawas ni Jesus. Ug labi na sa dihugs masakiton. Nakunana sa Biblia man na. God really manifested you the miracle of healing. Lipay ka siya. So mo na nga, doon ay mga tao nga magkadawat sa dihog sa masakiton, mamaayo. Labaw pa sa doktor kay doktor mo to yung anak niya may pag yung kayong laking doktor tambalan siya kinasing-kasing yung pagtambal kay iyang itong mama pero wa siya nayo siya sa sakramento, the power of the sacrament, the power of Christ. So pangutana kung makahimo ba na pagayo mahimo agad sa kabubuton sa Ginoo. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa pangutana ni Brad Ernesto tayo. Salamat bro sa imong pangutana. Unya, mayong paglantaw di ay ni Brad Edison de Miguelio. Good evening bro Carlo o kang Brad Sok. Salamat bro sa imuhang paglantaw. Unya, mayong pong paglantaw di ay ni Sister Nilisa Jean. Salamat sister. Ang akong pangutana Brad Sok, mahitungod gyapon ning umabot nga Miyerkules sa Badles Brad Sok. Karong February 14, magsugod ang ato ang Miyerkules sa Badles. Ang akong pangutana Brad Sok, mahitungod niining Miyerkules sa Badles nga doon na batay biblical nga basihan ani Brad Sok, na batay basihan ani nga bersikulos Biblia nga nganong badlisan gyud ta sa abo
O unsa say kahulugan ana Brad Sok nganong abo man gyud ibadli sa ato ang agtang. Palihog kog pagpatin-aw ni Brad Sok. Sa Genesis, libro sa Genesis, napahinumdum ang Ginoo kanato mga tao, nga hinumdumi tao sa abog kagikan, sa abog kapauli. Muna pagpahinumdum nato, nasa Sirac City 36, o tao hinumdumi yun ang imong katapusan, aron dili ka makasala hangtod sa katunhayan. Kaya kining gubot og madasigon og makaiibog nga tintal sa kalibutan, malimot nga usari atong kalag niya. Kana naman atong kalag dili ato. Sumala sa Book of Wisdom 15, versikulo 5, hinumdumi tao, ang kalag nga naa nimo dili na imo. Hinuman na nimo. Mananingon na Ginoo nga moabot ang panahon nga wa nimo hibaw o tao nga kanang kalag nga imong hinuman. Gihatag na ko nimo aron nga himong responsable ka sa imong pagkaikaw na kay kalag nga dunay destiny of life everlasting happiness or endless penalty in hell. Muna hinumdumi na. Muna malimot mata tungod sa mga kalingawan na doon na gani usa ka lalaki nga siya nanimahos man lang ko ba? Kinasal ko sa akong usawa sa pare pero nagbudhi na ako, nimahos man lang ko ba? So nagkigpuyo sa siya og babae nga doon na siya problema siyang mga puyo-puyo nakuha nga naghitutog pagkaon niya. So niadto na sad siya niadtong lalaki nga halos sad makabuhi niya o gitagamtam ang lawas nun, kinawat nga kalipay nga supak sa kabubuton sa Dios. That is the state of mortal sin. So sa matahigayon nga moduol siya sa babae, ang babae moduol niya, niya nang kahimtanga, kasala silag mortal. Mortal sin. Usa kasala nga mortal sin, igo na makapaimpirno sa itong kalag. Hinumdumi ra guni. Nga bisan pang usa ka hulmigas, musuroy na sa tanang bahas sa kalibutan, nariyang ipon. Imagine that, usa ra ka hulmigas, niya musuroy sa tanang bahas sa kalibutan, mahuman pa na. Nungka nga mahuman. Ang pagpuyo sa walay sa mga kasakit ngadto sa impyerno walay katapusan. Tiyan mo na, nasuwag man sa Biblia. Nasa pinadayag 20 versikulos, kadtong tigpamatay og tao, kadtong mga maluibon, bot sabot kadtong mga kasala o pagpanapaw, mga kalawayan, mga pagpangawat, itambog sila sa linaw sa kayo, mag-anto sila ng walay katapusan. Pinarayag 20 versikulo 10. Kung ato sang hinumduman ang langit, nasa 1 Korinto 2:19, nga naingon, wa pa makita sa mata, wa pa madungog sa atong dunggan, wa pa sukad mapati sa atong kasing-kasing ang hingpit nga kalipay nga walay sama, unya hangtod sa kahangturan. Imagine that. Mahuman patalig ihap ang tanang bituon sa langit nga pud nidaghana niya na. Nungka nga mahuman ang pagtagamtam sa tao sa kinabuhi, di na ka matiguang, di na ka masakit, di na ka mamatay, di na ka mag-uul. Unya tuul ka sa Ginoo. Ug matod pa, makapangaliya ka sa Ginoo kung doon na ka sa langit. Alang sa imong nga minahal sa kinabuhi, nga gibiyaan nimo sa kalibutan. Abi natog, ikamatay nato niya malangit niya, malimot na ta sa itong nga minahal sa kinabuhi. Dool na kayo ang usa ka taong nalangit. Nga makigsulti sa Ginoo, magaliyupo sa Ginoo, alang sa mga minahal sa kinabuhi, iya ba mga anak, iya ba mga igsuon, mga parente, na nayabag, nagapos sa bisyo, nagapos sa sala, malugti na, tungod kay tagalangit na, nagampo nimo. Kaya nasuhat sa Biblia nga, ang pag-ampo sa tao nga matarong, dili balibaran sa Ginoo. Iya ka nang nalangit, mga matarong naman na. So, mga liyupo na sila sa Ginoo, na sila mag-sitting pretty. So, muna nga, San Pablo ko sa naglibog. Yung Ginoo, kuhaon ta na ka. Biyaan mo imong lawas, ano mo puyo na kauban ka na ako. San Pablo naghinuktok, no, I prepare to stay so that I can help brothers, saving souls. Murang iyang ipili nga magpabilin no sa kalibutan ba? Kay magkatudlo siya mga parente, mga higala, sa kaluwasan pagtultul sa daan, sa langit nga maong pagbiya sa sala, paghunong pagpakasala, pagtuman sa sugo, ug pagbuhat ng bayo. Mo man sulti ni Ezekiel
18:27. Bisagon sa kadako si mong sala o kadaghan si mong sala, kung maghinulsol ka. Saan ang paghinulsol Ginoo? Hunong pagpakasa. Tumana na akong mga sugo. Pagbuhat ang maayo. Ibisan nun sa kadaghan o kadako si mong sala, ako nang pasiluon o gablihan ako ang pultahan sa langit para kanimo. Pagkanindot sa saad si Ginoo. Mo na ang atong challenge of the day mo nang nasa nasa Sirach City 36. Hinumdumitaw ang imong katapusan aron dili ka makasala hangtod sa katunhayan. Mo na atong pagpaambit sa may pagutana ni Carlo Barinas. Dagang salamat Brad Sok, unya mayong paglantaw ni Julito Palin, mayong paglantaw bro, o labi na gayod ni Brad Nick Bandon, mayong paglantaw bro sa taga-Tabuilan. Nya dunay pangutana diri Brad Sok, gika ni Ilboy Gamboa Dikdikan. Mayong gabi kumpare Brad Sok, aslang ko sa Ezekiel 18:20, ang sala samahan dili mapasan sa anak. Kung mamatay ang tao, ang lawas ang nakasala. Nganong mahiapil man ang kalag pagsilot, nga lawas raman ang nakasala. Palihog Brad, naminaw ko. Salamat kay Ilbo. Gambuwa, kumpare. Please, you. May God pour out all His graces for you and your family. Now, kanang naa sa Ezekiel 18:20. Sa itong teksto niya, no? 18:20 Brad Sok. 18:20. Tanawan niya na sa teksto gyud kay nadaringon nga ang kalag sa makasasala mamatay. Nasa na sa Ezekiel 18, tanawan no. Murag 18:20 ra ba na. Kaya itong tubag ni mao nga kining atong lawas mao ra silutan kay mo may nakasa. Dili na tinuod ang atong lawas o na mahimo ugay kalag. Kay ang kalag mo nang tinubdan sa hunahuna, kabubuton, ug papili unsa atong gusto. Ang kalag sa tao comprising memory, intellect, and free will. The soul of man comprises this. Natong salabutan, kaila taon sa maigdawtan, o niya makapili taon sa gusto nato, o niya ka ng free will nga makabuo taon sa itong buhaton. Mao na ang naa sa atong kalag. Kuan sad ka ng Trinity sad, memory, ang intellect, and free will. Memory, makahinumdum ta sa nangagi. May sanit ang hinumdum sa tanan kay doon ay mga masulubong kagahapon o mapait nga kagahapon dili mo sungog ka nato. Ikaduha ang atong intellect na makaila taon sa maigdawtan. Ikatuo kanang mo hukom na ta. Why makapugungan na nganda na sa Ginoo free will. Because that is free will, I cannot control your will because that is free. If I will control and constrain your will, then that is not free will. You are a robot. O kanang free will, kontrolahon na sa Ginoo, higtan na sa Ginoo, dili na katao. Robot na ka. Huwag maghimong Ginoo robot tao. Kihimo sa masa iyan dagway. Tunay kalag, tunay espiritu. O kana, maunay mutubag sa pangutana nga pagbuhat na tong sa ang atong lawas, instrumento sa atong kalag. Munang ang source gyud nga nagmaster gyud sa nga atong kalag. Mao na nga kamatay nato biyaan na atong lawas. Kisa nagsulti San Pablo. 2 Corinto 5:8-10. Niyo San Pablo timane nga kining atong lawas bayanan ra. Kay bayanan na biyaan na nato. Ug ang atong kalag matubang na sa paghukom. Madawat na ito ang ganti agad sa atong mga binuhatan, uban pa sa atong lawas. Sa ato din pagbuhat umayo uban pag lawas. O silot sa atong gibuhat, uban pa sa atong lawas. Muna nga, ang kausa gyud sa silot, uganti, atong kalag. Dili ka atong lawas. Kaya instrumento raman eh. Masama na nga, Brad Elbo, Gambuwa kumpare, muna itong ikatubag sa iyong pangutana. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa maong pangutana. Unya mangutana ko Brad Sok, mahitungod ni ining
giingon Brad Sok nga kini kunong sala sa Espiritu Santo kana kunong magbugal-bugal ta Brad Sok kana bitong speaking in tongues kay namang kukoy mga kaila Brad Sok nga nibaw-an ako nga once kuno magbugal-bugal ta sa speaking of tongues kanang mga dili magsulti ta nga dili masabtan labi na daghan kay na sa charismatic Brad Sok sala kuno na batok sa Espiritu Santo Brad Sok. Unsa may atong tubag ani Brad Sok? Unsa man gyud tinuod nga sala batok sa Espiritu Santo Brad Sok? Kana bang magbugal-bugal tas mga kanang speaking of tongues o kanang unsa pa Brad Sok kanang mga sala sa Espiritu Santo? Usa sa mga sala batok sa Espiritu Santo kanang invi, kanang magkasina na to. Tungod kay kanang tawhana dunay gasa nga wa nato gasa ba sa kining healing, gasa ba sa kining perception, gasa sa knowledge. Niya maibok magsina ta nang anong kana magigipili sa Ginoong tahan nang wa man ay grado, wa man ay kabangkagan. Mo na kasina niya sa na batok Espiritu Santo. Ang una kanang despair. Mo adanta paglaom kay nasa 5 Roma 5:4 ang naghatag kanato sa bertud sa paglaom usa man as mga theological virtues ang hope, ang Diyos. Naghatag na ito niya na. Mana nga, wa na tayo paglaom, usa man na paglaom, di na, ngit-ngit na. Wa na tayo nahuna, kausaban, pagbago sa itong kinabuhi, kay nagkapos na tas tumang kaguul, kabalaka, kahadlok, giulipo na tas yawa. The worries that is worship to Satan. Nabasa, guul ka ita. Usa rin nakapagi pagsimba ni Satanas. Muna kinahanglan nga, ato kinang likayan ng pagkasina sa mga gasas uban. Katong gisugutan ni mo Dong Carlo nga, dunay gift of tongue. Oh, gift of tongues. Yan sa man, sina siya. Wala ra Brad Sok kanang kabugal-bugal ra sa Brad Sok ba kanang Dili na maayo pagbugal-bugal. Kay kining mga nasa kaalam 6 versikulo 10, ang butang nga sagrado gamita sa sagrado nga paagi aron masagrado sa ka. Ang butang nga sagrado gamita na sa kabalaan kay mabalaan sad ka. Gato na nga mga mungan ng butang nga sagrado, silutan ka sa Ginoo kay kanang sagrado nga butang iya man na. Nasa Salmos 34, 4-9. Ningon ang Ginoo nga akong makaaway nagdagmaso, nagdagmartilyo. O musuot sila sa kong templo. Aron dugmuko nila ang akong mga kinulit nga larawan. Sunugo nila nga akong balaam nga simbolo. Silutan ko sila. So makaaway na sa Dios kanang magdagmaso, nagmartilyo niya, ilan ang dugmukon ang mga sagradong larawan nga gipahimos Ginoo. Na may larawan gipahimos Ginoo. Nasa Ezekiel 41, 18-22. Sa akong templo, simbahan nga dako, iksud nimo na dako kayong altar ng mga linilok nga larawan sa kerubin, dagway sa tao, simbolo ni Kristo, o nagkalalain nga mga timailhan, mga timaan nga makita. Yan yung Ginoo tahura na, kaya sa panahon nga imo ng among-amungan, silutan ta ka. Nasa Ezekiel 18:28. Kinsa kadtong pag-among-among, magpasipala sa mga sagradong butang, ako na silang pagkasilutan. Sa 1 Samuel 6:19, ang taga Bichimes mikawat sa tabernacle, katong arka ba, kahon niya masikakili doon nila rawas kerubin, suod sa kahon, sungkod ni Aaron, ang papan nga bato na po kasugo, o katong salin sa panalangin sa Ginoo ang mana. So gipatira nila, hangtod na able, ilang gibugal-bugalan, 50,000 70 kataong nangamatay. Meaning, napil pagkamatay ang mga ilang lungsod tungod sa ilang pagbugal-bugal. Mga nga ito ginang hatagag pagtahod ka mga sagrado nga butang. Balik ta ni Carlo Badenas. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa ako ang pangutana. Unya maayong paglantaw diay ni Brad Ray Corvira. Maayong gabi Brad Sok o Brad Carlo Badenas. Pangumusta gikan sa Butuan City.
Nangumusta na to si Ray Corvira Bradsok. Unya, doon na sa pangutana diri Bradsok, ana siya bro, pwede ko magpa-explain ni Bradsok Fernandez ang separation sa Iglesia Filipina Independente ug RCC ug unsa man sining ecumenism, palihog ko Bradsok. Kining separation sa Iglesia Katolika Independente Filipiniana nga gipanguluhan sa pare nga na suspenso na sa iyang pagkapare isip Katoliko Gregorio Aglipay. Sapli na sila sa sangakay. Ila namang gibugto ang ilang relasyon sa atong labaw nga servanthood sa persona sa Santo Papa. Naghimo naman siya iya. Manang nanay galang. Yun na kay baog, mamalik ba sila tanan? Balik sa inahan nga tinubdan ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang Ginoo malaluyon higugmaon. Ya kanang ecumenical mao na ang usa ka movement kun kalihukan. Nga mga pundok-pundok mga siktas tinuhuan. Christian sects no kanang mga sikta nga Kristiyano ug uban sa Katoliko. Magsabot na sila. Nga unsa man ang atong common ground. Ug unsa man ang atong mga pagtulunan nga nagsikhanay ta. Sige, matulig sabutan kini nga atong pagtulunan nga wa pa ta magkasinabot si kanay ato lang sa nang ipinding. Pero kining common ground na to pareha man ta. Nga mituo ni Jesucristo nga magluluwas, Ginoo, tuutang dunay langit, ganti dunay impierno, nagtuutang ang mga maayong buhat pagtuman sa sugo, pagbinuotan, niya pagka mahigalaon, pagka mahigugmaon, bisan sa kaaway, ato ning gamiton. We are common in that. Sa munang ecumenism. Niya katong mga nagkalalain nga to distinctions o panaglahi sama sa nga to pagsimba sa adlong Domingo atong nga igsuuna sa pagsimba sa adlong Sabado. Ato nang ipinding the Catholic has already the all the truth regarding that. Why Sunday, the Lord's Day. Yang uban nga dili mo tahod sa atong mga linilog nga larawan, dili sa tamang hisigot yan. So that is ecumenism. Nga magtinabangay lang sa taon sa mga common grounds nga makatabang tas makabus ba mga dinaog-daog o sa mga tao nga kikinahanglan atong tabangan kay wa gyud kapuy-an. That is ecumenism. Muna siya ibuot ipasabot. Di naman ito'y daga pangutana dong Carlo nga nasa text nga. Ato ko na importante pero padayon sa Carlo basig na pa kay gidawat nga pangutana. Daghang kayong salamat Bradsok sa pagpatinaw nimo sa maong pangutana gikan ni Brad Nick. Unya dunay nangutana Bradsok gikan ni Arman Digret Digret. Ngutana ra siya Bradsok, asa daw to nga kapitulo katong kaalam nga kay natong kala ginuwaman ra sa Ginoo. Kapitulo 15. Ya bersikulo 5 ngadto sa 8. Okay, salamat Bradsok. Moro to iyahang pangutana Bradsok. Brad Arman, kaalam kapitulo 15, bersikulo 5 ngadto sa 8. Mo na Bradsok. Unya may Sige. Sige dugay ako tong ipakli ning kuan kining mga messages nga doon na ni siya pangutana may tungod sa kahimtang man sa kaminyoon niya. Una-una na ko matubag lang ni dinhi sa message sa Facebook pero ako lagi scan pasig makita na to kay importante sa to pero padayon diha sa imong mga hikaplagan nga pangutana. Okay, daghang salamat Bradsok. Unya katong pangutana niya Bradsok about atong katong kaalam ato naman tong natubag naman to nimo. Unya do na siya nangutana Bradsok, medyo kuan siya katong libro nimo ba. Ana siya nga naa pa ba kuno kay Armadura Divina Bradsok ug asa na makita. Mo nay pangutana Bradsok gikan ni Brad Nilsson. Brad Nilsson ang atong Armadura Divina ato nang display diya sa kining Archdiocesan Book Center ikatubang nimo sa Cathedral Cebu dapit sa tuon ay building sa silong na diyang Archdiocesan Book Center na di atong libro pero akong nadunggan nahunot naman sa lang kay maninguha ko nga maka-supply ta dito ining Armadura Divina
Kagis mga santos, katinawas pagtuo, uban pa. Mauta ko ikatubag nung mapatay kopya sa Armadura Divina, basta na nga maka kuha tag kopya gikan sa printing press. O sige, ako na lang tutubagon sa kwandong kining message today. So, ako dahing tayong pahinumdom sa atong social concern sa Talisay City, Cebu, atong mayor si Samsam Gulyas, buutan o batanon o matinabangon kutob sa mahimo. O siyang kapika si Honorable Rhea Gulyas, Congresswoman sa 1st District, nga iya sang giapod sa Talisay, Mignalilia, San Fernando, Naga, Karkar, ug Sibunga ang masanggi niya dito sa kauluhan nga mga ikaapod sa mga nagkinahanglan sa 7 districts, mga kabus, ang tabang sa siya. Sa dakong sunog na itabo sa Talisay, poblasyon, 93 ka mga balay. Akong interview si Brad Rogelio Tabuada, hindi naman siya sa atbang siya makakalisang Brad Sok, kay grabe ang kayo. Pero ang mga tao ningon, blessing in disguise. Nga naman kay giduo Miss Mayor niya kanang na-confirm nga kiniding yuta sa gobyerno kay daghan magunag angkon-angkon. Hadlok sila maunay mo hingili nila ba. So confirm nga lot owned by the government. Niya gitukuran mi ni Mayor o mga balay sugdan na nga amo lang datadatahan. Blessing in disguise. Bisan sa kagulog kasubo na itabong nasunugan mi Brad Sok, matod pa ni Brad Rogelio, ang mga tao ningon nga panalangin nga nagtakuban. Salamat, Mayor Samsam, nga naduo nimo uban si mong kapikas, Congresswoman Rhea Gulyas, nga nakalantaw ka. Nga ato sang mga pinangga na ito makauban, si Vice Mayor Chuy Fernandez Aznar. Kunya si Ticol Gulyas, mga councilors ni, si Maning Cabriana, Rudy Cabigas, ako ning pagumangkon, si Danilo Caballero rather, o si Lister Daan, si Perdi Rabaya, Gail Restauro, si Attorney Rocky Bass, o si Alecto Macaltos, o si Phil Ilanan. Sila nagtinabangay sa mga buluhaton o mga gikinahanglan sa pag-abot sa mga panabang ngadto sa 22 ka barangay. Nga mo gigitukawan sa mayor nga matabangan niya aksyon agad maning iyang ipahibaw. O gani nadawat niya ang award, ang Asian Pacific Award, Luminar Award, nga gikan sa mga kanasuran sa Asia, nalantawan ng Talisay sa pagtabang sa mga biktima sa COVID ug pagpanakang. Ihatag nila ang maong pasinungog, Seal of Good Governance, ang labing taas nga ganti gikas national government ngadto sa local government. O matuto na ni gihagak o gigamgyon ni Mayor Samsam Gulyas ang kalihukan aron sa pagpakita nga gobyerno para sa makabos, para sa tanan nga angay tabangan. So, mga palipay, Mayor, ang Diyos magapanalangin nimo o siya mga kauban sa council nga niduyog sa imong mga pakigbisog. Mao na atong pahibaw. Baliktan ni Carlo Badenas. Dagang salamat Brad Sok, kunya wa na magyutay oras Brad Sok, ato na lang pasalamatan Brad Sok ang ato ang buutan nga mga manager ni Brad Sok. Si Father Philman Phil, buutan mo pabsanon mga batanon nga manager sa DYRF Radio Fuerza. Og sa atong mga buutan nga technician Brad Sok, si Brad engineers. Dudong Lapi og si Puloy Aragon Brad Sok. Og atong kauban si Brad Dinis Abarquis og Dudong si Lapi og si Puloy Aragon. Joseph Burla, Joseph, si Kaputulan. Julius Caputulan. Julius Kaputulan. Og kang Brad Nick og kang Brad Dinis Abarquis atong kauban Brad Sok. Okay. Salamat kayang Diyos mga panalangin ka nato. Ning atong tulumanon katinawan sa pagtuong Katoliko. Mag-alagad kutos mahimo sa dili takos kita pero nagpakitakos uban ng pagpaubos nga mananggi ta sa mga panalangin sa Ginoo pinagis ng pagpugas sa mga mayong buhat alang sa ato'y sikataw, pagtabang amo ning pinumduman nga kada Domingo diya sa Plaza Independencia, siyudad sa Sugbo, na atay discussion or open debate
in friendly manner with the rules dunay mga lagda. Buwanto ka nang maong tinubagay, dili mo sangko sa away. Nga naman kay dunay rules. Dili ta ipamahayag, di ta mugwa estima, way personalan, di ta mga mga ngilan nga po ngadto sa atong kaatbang. Way sa gaway. Unya kinahanglan tahuron ang moderator. Tahuron sa ang atong timekeeper nga si Carlo Badinas kanunay. So atong miaging Domingo atong higala suod kayo sa Pentecostal Church sa kapastor nga mao si Brad John Oliver. Very articulate, very intellectual. Nga na sangka na to pero nagsangka sa saka malinawon nga paghinatagay. Pag binayluay sa kamatuuran. Ang tema na to mo nga ako'y affirmative nga ang Ginoong Diyos naghatag otoridad sa mga paring Katoliko sa gahom sa pagpasaylo sa sala pinagi sa kumpisal. Niya mayo ang mga objection sa ni ining higala nato si John Oliver, yan natubag sa nato tanan niya ang pangutana nga angay siyang tubagon. So, wa gyud gubot kay doon na mga rules ka nang way rule. Nagtigbak kay ba? Nga bisag kinsa mo nagsidakog tingog hangtod maglupan nino ng mga laway. So mo na nga gidapit mo na mo ang atong programa sa Plaza Independencia. Niya Sibya atong DYRF maka ambit sa Sibya o nagagay salamat. Ang Dios magapanalangin nato kaninyong tanan maginampuay ta kay doon na ni mga makalilisa nga mga atake sa yawa kinahanglan preparado ta sa atong defense. 26:40 sa San Mateo, ampo kanunay kay mo ni makaluwas kanimo kaninyo sa tanang mga kadautan. Amen. Balik ta sa studio.